Mayong adlaw, ako si Jason Doval ug kini ang Sun.Star Pilipinas. Gikatakdang i-turnover ng ngadto sa Archdiocese of Cebu ugma Nobyembre 21 ang IEC Pavilion din ipahigayon ang mga kalihukan alang sa umaabot nga International Eucharistic Congress o IEC sa Enero sa sunod tuig. Sa pagbisita sa Sun.Star kaghapon, halos andam na ang nga mo-akomodar ang IEC Pavilion ug 15,000 ka mga delegado sa IEC apan aduna pay finishing touches nga pagahimuon. Matod sa construction manager sa IEC Pavilion nga si Rizal Camangyan Jr. nga 97% complete na ang maong pasilidad ug ilang gitarget nga mahumantanan karong buwana. Ang IEC Pavilion nagkantidad og 500 million pesos ug ang maong kwarta nagikan sa Duros Development Corporation, ang property developer nga nakabase sa Cebu. We make do of our road construction works. And borrow money. And of course, Borrow money. we cannot afford to use all the money in other projects. We have to borrow money. Na-amaze lang ko sa it's like a miracle. We di gid na mo ma-imagine nga nakahuman nami karon. When we started it, we're faced with unknown ba nga. Very limited time. Wala pa'y plano, wala pa'y design, and then very short time to construct and very short time to prepare the necessary funds, which is wala niya pagsugod. But right now, it's like a miracle to me. No nga, nahuman na gyud finally. Ang IEC Pavilion gamiton usab nga pastoral center, multipurpose hall o evacuation center igkahuman sa IEC ug pwede sab kining abangan o abangan alang sa dagkong aktibidad nga ipahigayon dinhi sa syudad. Bisan pa man sa upat nga disqualification case nga gisangat bato kaniya, nag-una gihapon si Grace Poe sa latest survey sa POS Asia. Ang maong survey gipahigayon gikan Oktubre 18 hangtod 29. Aduna kini 3,400 respondents sa tibok nasod ug gi-release ni adtong Martes. Si Poe nakuha og 39% nga score sa top presidentiables ug gisundan nila ni una standard bearer Jejo Marbinay nga adunay score nga 24%. Liberal Party Bet Mar Rojas adunay 21% ug pang-upat si Miriam Santiago nga anaay 11%. Alang sa Vice President, nag-una ang pares ni Poe nga si Cheese Escudero sa 43% nga score. Gisundan siya nila ni Bongbong Marcos nga anaay 21%, Alan Peter Cayetano 11%, Lenny Robredo 7% ug Antonio Trillanes 6%. Mao na kini ang ikatulong higayon nga nag-una si Grace Poe sa POS Asia survey. Gimonitor karon sa pag-asa ang usa ka severe tropical storm nga posibleng mosulod sa Philippine Area of Responsibility sunod semana. As of 2 AM karong adlaw, ang bagyo nga adunay international name nga Infa nasigpatan sa pag-asa nga anaa sa sidlakang bahin sa Mindanao. Si Infa adunay gikusgon nga hangin nga 105 kilometers per hour ug ang paghuros niini maabot sa 135 kilometers per hour. Padayon kini nag-irog sa gikusgong 20 kilometers per hour. Matod sa pag-asa nga posible kining mosulod sa Philippine Area of Responsibility karong Domingo o sa Lunes. Duga sa ahensya nga adunay posibilidad nga dili kini mag-landfall apan makaapekto gihapon kini sa nasod. Kung mosulod na si Infa sa PAR, nganlan kining Marilyn, ang ika-13 nga bagyo nga makaapekto sa nasod karong tuiga. Usa ka video nga giingong kuha sa closed-circuit television kon CCTV sa van terminal dito sa SM City ang mikatap sa Facebook ug nagpakita kini sa giingong person of interest sa pagpamumba. Tungod niini, gidiscourage sa Kapolisan ang katawhan sa pag-share sa video sa gituhang suspect sa pagpamumba, sanglit padayon pa ang ilang investigasyon. Si Davao City Police Office spokesman Mil Grace Drez nagkanayon nga ang pagkatap sa mong video posibleng mahimong hinungdan sa kahadlok, kalibog o pagkabalda sa investigasyon. Midugang si Drez nga huwato na lang ang resulta sa investigasyon. Usa ka special task group ang gimugna aron mo imbestigar sa pagpabomba sa usa ka public utility van didto gawas sa SM Davao Terminal niadtong Miyerkules.
Ug aniya ang mga balita gikan sa ubang bahin sa nasod. Singer-actress Nikki Gil, kaslon karong Sabado. Mao kini ang mitumaw ato sa interview nila ni Robbie Domingo ug ang iyang girlfriend nga si Gretchen Ho sa Tonight with Boy Abunda ni adtong Miyerkules. Nahisgutan ni Robbie nga imbitado sila sa kasal ni Nikki Gil kinsa co-DJ niya sa Mixed Channel karong Sabado. Si Nikki Gil daan ang miingon nga sa Nobyembre ang iyang kasal apan hangtod karon wala siya gisulti nga petsa. Gikatakdang kaslon si Gil sa iyang negosyanteng uyab nga si DJ Albert nga ni-propose niya ni atong Disyembre 2014. Sa usa ka interview, si Nikki nagkanayon nga focus niya sa pagkakaroon ang iyang wedding. Midugang si Gil nga #bless ang feeling niya karon. Alang sa uban pang showbiz chika, bisitaha ang celebrity.sunstar.com.ph. Ug i-follow pod mi sa Twitter @Sun.Star Showbiz. Sa Lotto results, wala nakadaog sa mga premyo sa 649 Super Lotto ug 642 Lotto sa mga bula kagabi. Balahon unya ang 658 Ultra Lotto ug 645 Mega Lotto. Mosunod ang kapalaran gikan sa Sun.Star Super Balita. Mga higala sa atong Christmas countdown, 35 ka adlaw na lang sa dili pa ang Pasko. Ug dinhi natapos ang atong mga balita karong adlaw. Alang sa dugang pang updates, bisitaha ang www.sunstar.com.ph. I-follow sab ang among mga updates sa Twitter @Sun.Star Online ug sa Facebook Sun.Star Pilipinas. Ako si Jason Doval ug kini ang Sun.Star Pilipinas. Welcome to the newest member of the Sun.Star family, My Sun.Star, a mobile application that allows you to remove all the online clutter and focus on what you want, what you need. To enjoy our latest edition, you must have an Android device, a mobile phone or tablet. Go to the Google Play Store, type My Sun.Star in the search box. Click on Search. Once brought to the application, click on Install. Wait. When download is complete, click Open. You will be brought to the login page. You may use your Facebook or Google Plus account to register. If you are already logged into your Facebook, registration is automatic. Next, select your interest. Click on at least 3 categories and at least 1 location like Cebu or Davao or any of the cities in the Sun.Star network. When you're done, click on Done. Great selection! If you do not select any category or location, you will automatically be brought to the News Bits section where you can find, in one glance, a list of news of the day that you should know. If you have selected your interest, the News Bits will be the first list.
followed by different categories that you chose. This way, you do not see all the other news and articles that will not be relevant to you. What you see is what you want. If you want to add more categories, click on the menu icon on the top left. Choose My Interests. Select again. You will also see in the menu information prepared specifically for the mobile app. These are Lotto, classifieds on jobs and properties, and obituaries. What makes My Sun.Star different from the Sun.Star website and the responsive mobile site is its customization feature. You be the judge of what is news to you. This app will also be available soon on the Apple Store, so those with iPhones and iPads can enjoy My Sun.Star. Thank you.